Welcome sa ato ang 77th Araw ng Lala and 25th Alimango Festival. Mga kigsunan, sud sa duha nako ka term, kini ang pinakabibo nga araw. Nga naman, natin mga bagong sports nga ato ang gihimo para ma-highlight ang ato ang pagka-coastal municipality diri ang lungsod sa Lala. So natay bangkarera, first time. Dayon ikaduha natay offshore fishing tournament nga nahitabo. Successful kayo. Pasalamat jud ko sa kay Tas-an. Dayon naapoy pikol, which is kibaw na jud ta ang pikol. Mao jud nay usapod sa mga trending nga sport diri sa ato ang lungsod, dili lang sa atong lungsod kundi sa ato ang nasod. Kaduha na gihapon ang ato ang tennis, basketball, badminton, the rest nga mga uban pang sports para pod sa ato ang mga youth nga mga sektor. Hopefully, by next year, as Chairman Committee on Finance and Appropriation sa lungsod sa Lala, maghinaot ko og unsa ka bibo karon, among paningkamutan nga mas mabibo pa sa sunod tuig. Kay sa man ang gikaingon, gusto namo mapakita sa mga katawhan nga unsa ka progresibo ang lungsod sa Lala. Kung makabisita mo sa lungsod sa Lala, dool lang mo sa among Office of Tourism para sa ubang mga nindot o bisitahanan na lugar diri sa among lungsod sa Lala. So akong pasalamatan ang ato ang gobernador, Gobernador Khalid Quebranza de Mapuro sa full nga suporta sa lungsod sa Lala, ang ato ang Congresswoman, Congresswoman Amina, nga diin sa bisan pag wala ang ilang presensya pero naghatag Diyos lang suporta para mahimong successful ang ato ang selebrasyon sa atong araw ng Lala. O sa ato ang mayor nga diin last term na sa atong mayor ang legasiya nga iyang gipakita o ang iyang pagpangga sa katawhan sa lungsod sa Lala nga diin mahuman sa siyang termino, magpabilin nga kitang giingon niya nga programa YEP, Yanong Katawhan, Alagaran o Palambuon. Ang ato kauban, ang atong Vice Mayor nga si Bobong Lemuel-Yap nga diin nagasuporta og unsa po'y mga programa sa atong lungsod sa Lala. In behalf sa ako ang mga kauban sa konseho, labi na pod ang atong ABC President, Virginia C. Yap, nga diin sa ako nagikaingon pinakabibo sa ato ang Araw ng Lala o sa atong Alimango Festival. So once again, thank you mga katawan sa lungsod sa Lala. Thank you mga bisita na sa pag-ari ninyo sa pagbisita sa among lungsod nga diin gitawag ang lungsod sa Lala lugar sa mga gwapo o gwapa. Apil ng mga bisita. Maayong Pilipino kanatong tanan. Dayon